Sinugbuanong Binisaya, Letrang M. M, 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 dako na M, gamay na M. Dako na M, gamay na M. Dako na M, gamay na M. Mga nagsugod sa letrang M. M, manok. M, mata. M, mangga. M, mansanas. M, manika. M, mga nagsugod sa letrang M. M, manok. M, mangga. M, mata. M, manika. M, mansanas. Karon manganta kita gamit ang letrang M ug ang tingog niini. Manok, manok. Mata, mata. Mangga, mangga. Mansanas, mansanas. Manika, manika. Ang mga hulagway kinahanglan sa internet. www.googlesearch.com. Salamat sa pagpaminaw mga bata. Magpundo sa balay aron sa sakit mahalikay. This is Teacher Eileen. Maraming salamat po sa pakikinig. Don't forget to please like, share, and subscribe for more videos. Thank you!
Sinugbuanong Binisaya, Letrang N. N, N, dako na N, gamay na N. Dako na N, gamay na N. N, dako na N, gamay na N. N, nangka. N, nigo. N, nawong. N, nanay. N, nanay. Nangka, nanay, nawong. Niko, mao kini ang mga nagsugod sa letrang N. Manganta kita gamit ang letrang N o iyang tingog. Nangka, nangka, nanay, nanay, nawong, nawong, nigo, nigo, Ang mga hulagway kinuhagikan sa internet. www.googlesearch.com. Salamat sa pagpaminaw mga bata, magpundo sa balay aron sa sakit mahalikay. This is Teacher Arlene. Please like, share, and subscribe for more videos. Thank you! Kamu daw mga bata, sunduga si teacher sama sa akong giistorya kaganina.
Dako na o, gamay na o. O. Dako na o, gamay na o. O. Dako na o, gamay na o. O. Mga nagsugod sa letrang O. O, orange. O. O, N, orasan. O. dako na N, O. gamay na N. Kra. O. O. N, O. nangka. O. N, nigo. O, orange. O, okra. Orasan, ok-ok. Manganta kita gamit ang letrang O ug iyahang tingog. Orange, orange, o, o, o. O, o, o. Okra, okra, o, o, o. O, o, o. O, o, o. Orasan, orasan, o, o, o. O, o, o. O, o, o. Ok, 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 ok. O, o, o. O, o, o. Ang mga hulagway kinuha gikan sa internet www.googlesearch.com. Salamat sa pagpaminaw mga bata, magpunta sa balay aron sa sakit mahalikay. This is Teacher Arlene. Kamu daw mga bata, sunduga si teacher sama sa akong istorya kaya kanina. You can do it! hulagway kinuha gikan sa internet www.googlesearch.com. Salamat sa pagpaminaw mga bata, magpundo sa balay aron sa sakit mahalikay. And this is Teacher Arlene, and once again, thank you, and please don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching. Maraming salamat.